Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o gigsuon sa pagtuo ni Pastor Stowe Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Dios, pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan. Hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matukngan. Busa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka, pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanahan. Programa gihatod kaninyo sa Stowe Bation Radio Ministries Incorporated. Dalay gyud ang atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyo tanan. Karong adlaw, adlaw ta nga Martes, pitsa 12 niining bulan sa Enero. O kininausab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Stowe Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkainlaing istasyon sa radyo sa DYAA Sope Radio Cebu. Madung ako kadalas 3:30 sa buntag, Lunes hangtod sa Sabado, o kadalas 4:30 sa buntag kada adlaw Domingo sa DXUM 819 Davao. Madung ako kadalas 3 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo, o adunay reply kadalas 3:30 sa buntag sa DYAG Haperidyo Sagay. Madung ako kadalas 4:30 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo sa Radyo Bagting Pagadian o Bill FM Pagadian. Madung ako kadalas 4 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo sa DYCM Cebu o DYCM FM Bogo. Madung ako kadalas 4:15 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo. O ingon man sa tong YouTube channel nga Prince Lark, madungog usab ang ato mga wali kada adlaw sa bisan unsang oras. Gitudluan mo ako sa paghigugma, gitudluan mo ako sa pagpasaylo, gitudluan mo ako nga magbago aron ang kinabuhi ko mahimong maayo. Pagkamaayo mo, Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, ang kinabuhi ko gibago mo, gitultulan sa angay pagalakta. Salamat, O Diyos, sa dako nga gugma mo. Gitabangan mo ako nga madasin, gitabangan mo ako nga malikod, gitabangan mo akong makalahutan aron ang kinabuhi ko mahimong maayo. Pagkamaayo mo, Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, ang kinabuhi ko gibago mo, gitultulan sa angay pagalakta. Salamat, O Diyos, sa dako nga gugma mo. sa kadagayan. Ikaw ang makasulbat sa problema. Ikaw ang makahupay sa kagulanan. Aron ang kinabuhi ko, mahimong maayo. Pagka maayo mo, Diyos. Pagka maayo mo, Diyos. Ang kinabuhi ko, gibago mo, gitultulan sa aking paggalata. Salamat o Diyos sa kakungagugma mo. Pagkamaayo mo, Diyos. Pagkamaayo mo, Diyos. Ang kinabuhi ko, gibago mo, gitultulan sa angeng paggalakta. Salamat o Diyos sa pagkungagugma mo. Salamat o Diyos sa pagkungagugma mo. Salamat o Diyos sa pagkungagugma mo. O karon tugutin na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon o sa inyong igdulungog alang na usab nining ato mensahe. Kon bala nang pulong nining takna nga ato mabasa sa basahon sa Mateo, Kapitulo 8, bersikulo 18 hantod na sa bersikulo 22, giingon dinhi. Sa pagkakita ni Hesus sa mga tao nga nagalirong kaniya, mingon siya sa iya matinun-an, manabok kita sa lanaw. Unya may usa ka magtutudlo sa balaod nga miduol kaniya og miingon, magtutudlo, andam ako sa pagkuyog kanimo, bisag asa kamo adto. Si Hesus mitubag kaniya, ang mga milo may mga taguanan, ug ang mga langgam may mga salag, apan ang anak sa tao walay dapit nga kapahulayan. Ug may laing tinun-an nga miingon, Sir, mo pauli una ako, aron paglubong sa akong amahan. Si Hesus mitubag, sunod ka nako, ug pasagdi ang mapatay, nga mo'y mulubong sa ilang mga minatay. Mao kini nga to mensahe kon bala nang pulong nining takna o kinigiuluhan ang mga tao nga buot unta mosunod kang Hesus. Magampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. O langit no namong amahan, Dios nga balaan, ani ana usab kami nining takna sa sayo nga kabuntagon. Amo na usab kang gipasidunggan ug among gipasalamatan nining lain usab nga adlaw nga imong gipasinati kanamon tanan. O Dios, ani ana usab kami karon. May gahinaw sa bug panahon sa pagtuon ug pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakaplagan dinhi sa basahon sa Mateo. Ablihinaw sa Dios ang amo makasing-kasing karon andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan ini nga amo mapulong aron as kanunay kaming tanan padayon gayud nga magkinabuhi uyon sa imong kabubuton ug nga kaming tanan makabaton gayud sa kadasig ug kalipay diha sa among pagpangalagad kanimo. O akong giampo, Dios, nga ikaw magapanalangin sa makatauhan nga malipayon kinasingkasing nga nagpadala sa ila ikapulo og mga halad tabang og donasyon alang nining buluhatuna. Panalangin ni usab ang makatauhan nga kanunay nagpaluyo sa ilang pagampo alang kanako og alang nining buluhatuna. Panalangin ni usab ang masibianan sa radyo nga akong giwalihan kada adlaw uban sa ilang matiknisyan. Panalangin ni ang among YouTube channel nga Prince Lark. Panalangin ni usab ang among website ug panalangin ni ang tanan naminaw karon ug ang tanang Kristohanon sa tibuok kalibutan, ilabi na ni atong mga katawhan nga nagwali sa imong pulong sa bisan diin nga dapit. O Dios, pasayloa kami sa among masala sa pulong sa naunag sa buhat. Amahan, dalaygon ka sa walay katapusan Salamat sa imong pagkamaayo sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo ang tanan mag-ingon. Amen. Ang atong minsay karon makigsuonan kini giuluhan ang mga tawo nga bot-unta mosunod kang Hesus. Mga igsoon dili ang tanan nga mingon sa Ginoo nga mosunod ako kanimo Ginoo nga sila gyud mipadayon sa pagsunod. Sama ra usab kana nga dili usab ang tanan nga nangalagad sa Ginoo makalahutay. Nga nimingon ang Ginoo sa Mateo 7:21 nga dili ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tua sa langit. Kadto lamang mga nakatuman mga igsoon mao ang milahutay, pero ang wa makatuman mao kadto ang mga tawo nga wala mulahutay. Og ang pangutana, makatuman ba kita kun kita mulahutay? Ang tubag oo, nganuman kay naaman ang pulong sa Dios nga kanunay mogiya sa atong kinabuhi aron nga mabag-o ang atong kinabuhi ug aron nga kita makatuman sa kabubuton sa Dios. Mga igsoon, nindot kaayo nga kun ang tawo moingon nga Ginoo mosunod gyud ko nimo nga kinanglan nga mopadayon gyud ta sa pagsunod sa pag-alagad. Mao kana nga dili ta magkaluya o dili magkabugnaw. Noon angay nga kita magmainiton ug magmadanasigon sa pagsunod diha sa pagpangalagad sa Dios. Og ang makapadasig nato, makapalig-o nato diha sa itong pagpangalagad sa Dios, maura usab ang iyang pulong. Sa ato pa, ang Dios mga igsoon maghatag og paagi para nga ikaw makalahutay gyud, og nagpasabot lamang kini nga kini buhat sa Dios. Dili kini atong buhat, tabang kini sa Dios. Aron nga ikaw ako mahimo nga magmalampuson diha sa atong pagsunod sa atong Ginoo. Nanita ni atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Mateo, Kapitulo 8, Versikulo 18, hantod na sa Versikulo 22, giingon dinhi. Sa pagkakita ni Hesus sa mga tao nga nag-alirong kaniya, mingon siya sa iya matinun-an, manabo kita sa lanaw. Unya may usa ka magtutudlo sa balaod nga miduol kaniya og miingon, magtutudlo, andam ako sa pagkuyog kanimo, bisag asa ka moadto. Dinhi sa Versikulo 18 ug Versikulo 19 gisgutan nga sa diha nga nakita sa Ginoo ang kadaghan sa mga tao nga nag-alirong kaniya nga iyang gipang-ayo sa ilang masakit, mingon ang Ginoo nga manabo kita sa lanaw. Kini nagapasabot mga igsoon nga ang buluhaton sa Ginoo dili lamang alang ni atong dapita, kundili ang buluhaton niya alang usab sa uban pang dapit. Okay, nakita man sa Ginoo nga silang tanan nangaayo na, silang tanan nangalipay na, buot usab sa Ginoo nga ang uban usab nga mataw sa laing dapit sila usab magmalipayon sa diha nga sila makakita sa mga milagro. Og sa pagsulti sa Ginoo siya matinun-an nga manabo kita sa lanaw, adunay usa ka magtutudlo sa balaod nga desidido usab nga mosunod sa Ginoo. Matod pa sa magtutudlo sa balaod, magtutudlo, andam ako sa pagkuyog kanimo, bisag asa ka moadto. Nindot kaayo kini nga mong desisyon sa magtutudlo sa balaod nga gusto gyud siya nga mukuyog kanunay sa Ginoo, mosunod kanunay sa Ginoo, bisag asa moadto ang Ginoo, moadto usab siya. Nagpasabot lamang kini mga igsoon nga andam niya nga gihalad ang iyang kaugalingon alang sa buluhaton sa Dios. Na nahinumdum ko mga igsoon nga dunay mga tao nga nag-text kanako, nga ni dunay gyud mi personal kanako sa pag-ingon nga pastor, mukuyog ko nimo bisag asa ka moadto. Bisag ako lay tigdala sa imong bag kay gusto ko nga mo serbisyo sa Ginoo. Pero ako silang gibalibaran, ako silang giingnan nga kun mukuyog mo nako madak-an man ko sa gasto. Mao na nga kun gusto ka mukuyog kanako, iampo na lang ko. Aron nga bisag asa ko naglakaw ang inyo mapagampo, naguban-uban kanako. Diya sa mingon kanako nga pastor, mukuyog ko nimo, ako lang ang gasto tanan. Akong gingnan nga ang imo lang pliti o ang imong kaon sa tong paglibot bisag asa, kulang ra ng 20,000 o ka 30,000. Motumingon sila nga, oy gasto man di ay. Natural na kay mo kaon man ta o mo pliti man ta sa ato nga mga pagsakay. Ang pagsakay lang sa eroplano mga igsoon kung maulahitag lukat sa ticket, 4,000 na kapin. Mao na nga madak-an gyud ta, mao na nga kini nga mong buluhaton nagkinanglan gyud sa salapianon nga tabang. Kay gawas nga do na tay gibayran nga masibyanan sa radyo, gasto usab kaayo ang akong mga pagbiyahe-biyahe sa bisan diin nga dapit. Noon karon kay do na may pandemic, mao kana nga wa pagyud ko makabiyahe diha sa inyo madapit. Og labaw na nga nagkinanglan kita karog tabang tungod kay ni amanta sa panahon nga krisis kaayo tungod ni ining COVID-19 mga igsoon, nga niangay nga kini padayon nato nga iampo nga ang Dios magahilis niini, magakuha niining sakita aron nga tungod niya na mahibalik na sa normal ang tanan. Napadayon taan nita sa bersikulo 20 matud pa, si Jesus mitubag kaniya, ang mga milo may mga taguanan ug ang mga langgam may mga salag, apan ang anak sa tao walay dapit nga kapahulayan. Sa diha mga igsoon nga dunay tao nga dasig kaayo nga gusto gyud mukuyog sa Ginoo, ang gitubag sa Ginoo mao nga iyang gitug-an ang iyang tinuod nga kahimtang sa iyang mga paglakaw. Mingon ang Ginoo nga ang mga milo may mga taguanan, ang mga langgam may mga salag, apan ang anak sa tao walay dapit nga kapahulayan. Kini nagapasabot nga ang paglakaw ni Ginoong Kristo diha sa iyang pagwali sa pulong sa Dios dili sayon, ngani maayo pa ang mga milo kay do na pa sila'y taguanan, ang mga langgam do na pa'y mga salag, pero mato pa ni Ginoong Kristo, ako walay dapit nga kapahulayan, siya kuno walay dapit nga iyang kahigdaan. Nagpasabot na nga bisag asa lang ang Ginoo mo higda, naanad na siya sa pinubri nga matang sa pagkinabuhi. Og ingon ni ana ang kahimtang mga igsoon kun ang tao mulakaw sa pagwali sa pulong sa Dios. Sa una mga igsoon sa bag-o pa ko nining bulhatona, mohigda lang in town ko og mga lodging house nga bratuhon. Igang kaayo kay walay bintana, mo tumapugos kag patuyok sa electric pan. Unya pagabuntag mo sakit ang imong tiyan kay gipanuhot na. Inana ang ako naagian mga igsoon, dili lalim kini magpagamit sa Ginoo. Labi na gyud na magbiyahe diha sa dagat nga labihang dagkua sa mga balod. Diha to higayon mga igsoon nga nagbiyahe ko gikan sa Surigao padulong sa Southern Leyte, natolto nga perting dagkua sa mga balod kay do na to siya bagyo sa Luzon. Unya kay gipabiyahe man gyud mi, mao to nga bisan diha pa mi duol sa pantalan sa Surigao, labihan ang sayaw-sayaw sa barge nga among gisakyan. O pag-abot namo sa tunga-tunga mga igsoon, labihan dagkua na kay sa mga balod, mao to nga mitakilid na pag-ayo ang among gisakyan, hantud to nga gihapak kami sa pinakadako nga balod ug mitakilid na gyud pag-ayo ang barge nga among gisakyan, og nagtuo ko nga didto ra ko taman. Maayo na lang kay gikaloy-an pa sa Ginoo ug mibalik pa sa paglingga ang maong barge, kay kadto kong gisundan sa usa ka dakong balod siguro gayod nga mayabo nami. Ingon ni ana ang pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon, di na siya katiaw-tiawan, mao na nga gisulti sa Ginoo ngadto sa usa ka magtutudlo sa balaod ang iyang kahimtang sa iya nga mga lakaw. Mingon ang Ginoo, may pa ang mga milo kay do na pa sila'y kataguan, ang mga langgam do na pa'y mga salag, apan ang anak sa tao walay dapit nga kapahulayan. Mohigda lang bisan asa, ngani ako mga igsoon, mataghigayon nga mosakay kog barko, unya panalitan mo biyahe sa gabi din pagkaugma, schedule diyan dapita, diha gyud ko sa barko mapugos sa pagkatulog, mura na lang bagbalay nato ang barko. Ingon ni ana ang pagpangalagad sa Dios, dili tiaw, dili basta-basta. O kinigisulti sa Ginoo mga igsoon para nga dili mag-expect ang mga tao nga hayahay kining magsunod sa Ginoo. Sakripisyo kana mga igsoon. Napadayon tas bersikulo 21 matud pa. Ug may laing tinun-an nga miingon, Sir, mupauli una ako aron paglubong sa akong amahan. Dinhi sa bersikulo 21 mga igsoon ato mabantayan nga sa diha nga ang usa ka tinun-an sa Ginoo nakadungog nga wala di siya dapit nga iyang kahigdaan, nga dili di ilalim kining magpagamit ta sa Ginoo, nangita dayon siya katarungan, nangita siya lusot para nga di na lang siya mopadayon sa pagsunod sa Ginoo kay dili man ilalim kining mga lagad sa Ginoo. Unsay gisulti sila ang tinun-an matud pa, Sir, mopauli una ako aron paglubong sa akong amahan. Mikuyog na gud unta siya sa Ginoo, pero iyang gihimong katarungan nga ang iyang amahan patay na og kinanglan nga kini ilang ilubong. Ambot lang kahakon tinuod ba nga patay na ang iyang amahan? Basig alibay rato niya, basig pangatarungan lang para nga di lang siya mopadayon sa pagsunod si Ginoo. Kay iya namang nasairan nga dili di ilalim. Sayunan ka na muhigda lang bisag asa, muhigda ilalom sa kakahuyan, dayon muhigda sa laing balay, dayon pagkasunod ugma, muhigda na pod sa lain na usab nga lugar. Pait kaayo mga igsoon. Og talagsara ang mga tao nga nangalagad sa Ginoo nga nakasinati niini nga mong kahimtang. Daghan mang mga pastor karon, daghan mga nagawali sa telebisyon, daghan nagwali sa radyo, pero pipila lang kanamo mga igsoon nga naka-experience sa lisod nga kahimtang diha sa pagpangalagad sa Dios. Ang uban nga mga pastor dagko na magmanga balay, sinaw pa kay mga atop, sinaw kay mga auto. Uni ang uban gani dunay kaugalingon may eroplano, dunay kaugalingon nga mga television station, hayahay kay ilang kinabuhi dili sama sa kinabuhi ni Ginoo Kristo. O nagpasalamat ko nga dili ko dato nga gigamit sa Ginoo para nga makasinati sab ko, maka-experience sab ko nga dili di ay tiaw kining mosunod ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Napadayon tas bersikulo 22 matud pa, si Hesus mitubag, sunod kanako ug pasagdi ang mapatay nga maoy mulubong sa ilang mga minatay. Dinhi mga igsoon sa bersikulo 21, gisgutan nga ang Ginoo wala madala sa katarungan niadtong usa sa iyang tinunan. Kay miingon man unta ang usa sa iyang tinunan nga, Ginoo di lang sa kumupadayon sa pagsunod nimo kay maglubong sa mi sa among minatay. Unsay gingon sa Ginoo, sunod kanako ug pasagdi ang mapatay nga maoy mulubong sa ilang mga minatay. Ang pangutana, pwede ba di ang mapatay maoy mulubong sa patay? Kung sa aktual nga kahimtang o personal, kung patay na ang tao, di na siya pwede nga mulubong usab sa laing patay. Pero sa espirituhanon mga igsoon, nakita sa Ginoo nga bisan ang tao buhi pa, siya patay na sa espirituhanon kahimtang kun siya naulipon sa gahom sa sala. Sa ato pa ang pasabot sa Ginoo nga pasagdi ang mapatay nga may mulubong sa ilang maminatay, nga pasagdahan ang mga dili mga magtotoo nga may mulubong sa mga patay. O kini nagpasabot mga igsoon nga kinanglan unahon gyud ang pagsunod sa Ginoo kaysa bisan unsa nga mga kalihukan. Kay mas importante man mga igsoon ang pagluwas kaysa paglubong. Kay ang pagpagamit sa Dios makaluwas og daghang makalag balik sa tiilan sa Dios. Apan ang paglubong, igo ra na siyang paghatod sa pahulayan sa tao nga namatay. Dili gyud kaayo siya importante kaysa pagsangyaw. Pero wa na nagpasabot nga, dili lang po ta mutambong sa lubong sa ato mga kadugo. Pero mutambong gihapon, pero kung panalitan nagkadungan, mas imog yung unahon ang Ginoo. Kaya ang mas bililhon sa tanan, mauman nga kita magamit sa Dios. Nagusto gyud sa atong Ginoon Dios mga igsoon, nga dunay mga tao nga musunod kaniya ug magpagamit kaniya. Kay gusto sa Ginoo nga daghan ang malamdagan sa iyang pulong, mahayagan sa iyang pulong ug aron nga ang tao makaamgo sa angay niya nga pagabuhaton. Tungod kay kun wala goy muwali sa mga tao, walay mugiya sa mga tao, mahimong makaluluoy kaayo ang kinabuhi sa tao. Nganuman kay kun walay muwali, walay mosangyo sa pulong sa Dios, ang mahitabo mao nga ang tao dili masayod sa kamatuoran ug ang iyang pagkinabuhi dili magkadimao tungod kay wala man siya makadungog sa pulong sa Dios. Mao bitaw kana mga igsoon nga kining atong wali sa radyo ato usab nga gibutang sa internet, pinaagi sa YouTube sa aton channel nga Prince Lark. Aron nga tungod niini makawali usab kita pinaagi sa internet kay karong panahona mga igsoon, kasagaran sa makatauhan mahiligo na sa internet. O gusto sa Dios nga dunay magwali mga igsoon, magsangyaw sa iyang pulong aron nga tungod niini ang makatauhan makamata, mapukaw sila og aron nga ang ilang kinabuhi makaangkon sa kaluwasan og ilang mahalad ang ilang kaugalingon ngadto sa Dios. Og aron nga tungod niini kahimutan sila sa Dios panalanginan og makaangkon gayod nining gitawag kasiguruhan sa kinabuhi. Tungod kay importante kaayo nga ang tao makaangkon ining kasiguruhan. Kay sa espirituhanong kahimtang duha lang ang padulngan sa tao, ang langit ug ang imperno. Og dili gusto ang Ginoo nga adto kita sa kalaglagan o sa imperno, kun dili gusto niya nga kita gayon makaangkon sa kinabuhing dayon o makapanunod sa iyang gingharian sa langit. Panahon na usab nga ako magahimo sa pagampo, akong gengyon tanan sa pagpangluhod, atong piyongon ang ato mamata. Niatong dunay balatian, ihikap ang imong kamot sa radyo. Niatong dunay problema, isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga publisingan andama na, kay maghimo na usab ako sa pagampo. Uban sa awit nga naguluhan, sa diyutayng hikap mo Ginoo. Sa diyutayng hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langit nun Dios, nga balaan mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa mga pulong nga mo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga gusto ka nga dunay mga tao nga imong gamiton nga muwali Kay gusto ka man nga ang katauhan, magiyahan sa imong mga pulong. Ginoo pasayloa kami sa tanan namong makasalanan, sa pulong sa una-unag Cebu. Hatuga sa among makasingkasing ug himo kining putli sa imong tubangan. Og panalipdi kaming tanan o Dios og kurala sa imong gahom, iiway sa tanan dagway sa makadautan, ug bubuhi kami sa imong mapanalangin. Labi na o Dios makatauhan nga malipayon o kinasingkasing nga naghatod sila'y kapulog mga halad ug ampingi ang ilang makinabuhi uban silang tibok pamilya. Panalangin ni o Dios ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat negosyo, pagpamoy kayupan ug uban panginadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Ug ayuha o Dios ang mamasakiton nga nag-anto sa kanser, goiter, ulcer, high blood leukemia, sakit sa kasing-kasing, sakit sa kidney, sakit sa baga, sakit sa mata, arthritis, tumor sa utok, obo, sipon hilanat, mga grabe ginagmay masakit gikan sa ulo hantod sa tiil, internal o external nga sakit, batag tigulang lalaki babay, ayuha o Dios maluoy ka. Og pinagi sa kamhanan nga ngalan ni Hesus Kristo, akong giabog o ginginlan ama datang espiritu masakit o mabalatian, gula ka mo pahawa sa ngalan ni Hesus Kristo. O Dios milagruhi ang kadausa, pasinatia sa imong pagkagamhanan. Og bag-uha sa hingpit ay mo makatauhan og himo ang tibok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo og hatagi kalinaw among panimalay. Ihataw sab ang kalinaw sa among nasod nga Pilipinas, sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa tibok kalibutan labi na sa nasod sa Israel. Ipalayo kini Dios makasamok, makatalagman, mabalatian sa magubat o kapobrihon. Ug amo sang giampo Dios ang kaluwasan sa daghang makatauhan gikan silangan kasadpan amianan ingon man sa bagatan, humukan damay lang kasing-kasing aron nga sila mutuo kanimo. Og panalangin ni Dios ang tanang ipablesingan sa imo makatauhan sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisinag uban pa. Himo o Dios ang tanan nga milagroso epektibo sa ilang paggamit niini. Ug itugot usab nga sa matag adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga Martes, nga ang imo lang itong tabang kaloy grasya, pagpanalipod o pagpanalangin amon usab nga maambitan. O Dios, dalaygon ka walay katapusan, salamat sa imong kamayo, salamat sa tubag sumapag-ampo. Sa ngalan ni Hesus Kristo. Amin. Sa Diyos ang hikapugi doon. Tindugikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo. Og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoo Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon ako nausab nga pasalamatan kini mo makatauhan diin malipayon og kinasingkasing nga nagpadala sa ilay kapulo og mga halad tabang og donasyon alang ining buluhatona. Akong gipasalamatan si Mrs. Aurelio Palis sa Bitoon, Sindangan, Zamboanga del Norte, pinaagi ni Cheryl Palis. Ingon mo nasab ni Rohilio Pulusan sa Cordoba, Cebu, ni Susan Arcabado sa Paraiso, Sagay, pinaagi ni Diane Arcabado, ni Ricky Uhuilan sa Cagayan, Langob, Escalante, pinaagi ni Junaline Uhilan, ni Nelita Ondag sa Kidadan, Santa Maria, Davao Occidental, ni Roberto Giliar sa Kauswagan, Lanao del Norte, ni Alicia Hogan sa Sambag, Dakit, Bogo City, ni Wilma Alfornon sa Tangki, Naga City, pinaagi ni Juanita Alfornon, ni Romeo Basquist, ni Mercedita Bordomio sa Bagong Bayan, Malalag, Davao del Sur, ni Carlito Jimenez sa Kasuntingan, Mandawi City, ni Leopoldo Ulandra sa New Cebu, Makilala, Cotabato, pinaagi ni Ivy Kiotay, ni Malot Labandero, pinaagi ni Marvin Monterola, o ni Antonia Pokong sa Liloy, Zamboanga del Norte. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kanasing-kasing gayod ug ang atong Ginoong Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Karong Enero 17 adlaw nga Domingo, ang atong schedule anha pagaymoon sa residensya ni Tatay Ricardo ug Nanay Josefina Orot, alas 9 sa buntag sa Sagay, Bourbon, Cebu, at bang sa school dool sa crossing para Bourbon. Pagkalauna ana sa residensya ni Rimi ug Nini de la Fuente sa Pau Proper, Daan Bantayan, Cebu. Pagkalas 3 sa hapon sa residensya ni Nanay Faye Luna sa Dayhagon, Medellin, Cebu. Enero 18 adlang Lunes anha sa residensya ni Ninita Luga, alauna sa hapon sa Mandalihan, Lupon, Davao Oriental, sulod sa Flowing, unan gamay sa Bano Bikiri, dool sa Aroma Beach Elementary School. O sa Enero 18 gyapon anha sa residensya ni Nanay Emma Ferrer, alas 9 sa buntag sa Magbalon Extension Market Site, Kawayan, Masbate, dool sa terminal. Pagka alas 11 anha sa residensya ni Tatay Florentino Jimenez Sr. sa Cruising Kabulihan, Puro Placer, Masbate. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Susan ug Dani Saspa sa Sentro Placer, Masbate. Pagkalas 3 sa hapon, anha sa residensya ni Nanay Virginia Abunda sa Bilis, Katayngan, Masbate. Enero 19 adlaw Martes, anha sa residensya ni Nanay Evelia Villamor alas 8 sa buntag sa Procgis, Waling-Waling Street, Compostela, Davao de Oro, atbang sa motor parts. Pagkalas 11, anha sa residensya ni Nanay Rose Biho sa Purok 12 National Highway, Poblasyon na Bunturan, Davao de Oro, tupad sa Exalt Jesus Fellowship, dapit sa Maytalisay. Enero 22, ana sa Poblasyon Josepina, Zamboanga del Sur, sa Purok Mandasigon, atbang sa Petron Gasoline Station, alauna sa hapon. Huwag inyo sab nga makuha ang atong lana sa olibo sa panimalay ni Mercy Panso sa Riverside, Don Victoriano, Misamis Occidental. Enero 23, adlong Sabado, anha sa Grandstand sa Tagbilaran City, alas 8 sa buntag. Enero 24, sa Cebu City ug Danau City. Ug alam ni atong gusto mo tabang ning buluhatuna, text lang sa kong cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko 0907-421-550. Ug hanto na sab ugma kini si Pastor Stowe Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Hesus Kristo, ang gugma sa Dios, ug ang way pagkapalo nga pagdasig sa Balang Espiritu, mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan. Ang gugma mo, Dios, di matukngan. Kung napanalanginan ka niini nga maong tulumanon o gitandog sa Dios ang imong kasing-kasing, alang sa pagtabang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o ikapulo kag Pastor Stowe Jim Bation. Ikaduhang Korento 9:7, kay ang Dios na igugma sa naghatag nga malipayon. Daghang salamat o ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.